Gibarugan karon sa Mindanao Development Authority nga nag-uban na ang kalambuan ug ang kalinaw sa Mindanao sukwahay sa gipagong pamahayag gikan sa Australian Embassy. Sa usa ka press conference gibutyag ni Minda Assistant Secretary Romeo Montenegro, Deputy Executive Director sa Minda, nga dili na sama sa 20 ngadto na 30 ka tuig ang sitwasyon sa Mindanao. Diin karon nag-uban na ang kalambuan ug kalinaw. Busag hingusgan nga dili angay mahadlok nga mobisita ang mga turista ug negosyante. Pamatud-matud pa nini ang taas nga economic performance sa Mindanao sa tuig 2025. Diin 5 sa 6 ka mga rehiyon sa Mindanao adunay taas nga gross domestic product nga mas taas sa general average. We're seeing relative peace, and then security also very much sorted out all across Mindanao. There are some pockets of conflicts in certain areas, but these do not necessarily define the totality of Mindanao. And so for us, it's security situation and security context. So, Mahinduman nga Mayo 2 2026, nagpagawas pamahayag ang embassy sa Australia nga ikonsidera ang pagbiyahe sa Eastern Mindanao gawas sa Camiguin, Dinagat ug Siargao Islands ug ligayan ang pagbiyahe sa ubang parte sa Mindanao. Kasama mo sa balitang serbisyo publiko, Radyo Man, Bien na Banustatak, Armen.